Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and gave me dignity. Aw, kung dili ka gusto masayod ko, ayaw lang ko tubaka. Malipayon ka ba o ba ni Alma? Nganong imo man kong gipangutana, anak ma? Dili man tingali mo lungtad ang among kasuod, ma. Kung dili ko happy o ba niya? Labing maayo kung mao ka na. Ma? Wa ka na supak sa among relasyon? Okay ra nimo ang among relasyon ni Alma? Anak, parehas nimo. Importante kaayo ka sa akong kinabuhi. Gusto ko nga malipay ka. O kung malipayon ka o ba ni Alma, kinsa man ko nga mubabag ni ini. Ma, thank you. Happy mangyud ka o ba ni Alma? Happy lagi ko, ma. Nakuha sad ko'y laing gilantaw ang imurang kalipay. Pero, doon na lang ko ipangutana nimo. Unsa man na, ma? Tumboy ka basad parehas ni Alma? Dili, uy. Ang akong nasayran, nga kon parehas mong LGBT, magkarelasyon gyud kay parehas man ang inyong gibati. Ganahan lagi ko ni Alma. Kay caring siya. O nakasabot kaayo siya sa akong panginahanglan. Nangayo ka niya para sa akong tambal. Wa, uy. Pero nahibaw siya nga na problema ko sa imong mga tambal. Labi na gyud sa kemo. Pila ra ko tayo akong sweldo. Anak, tingali bayag na pugos ka lang sa pakigrelasyon ni Alma tungod na ako. Dili na tinuod, ma. Mao bayag akong gikinahanglan ha ang imong kalipay. Tikuwang na gud ko. Kung kuhaon gud ko sa labang makagagahom. Ayaw ko pagsulti, anak, ma. Nakinahanglan pa kaayo ko nimo. Basta ang pagtabang ni Alma sa akong sakit. Dili katarungan ha, nga nakigrelasyon ka niya. Dili lagi, ma. Promise. Gawas pa. Wa man kumuhangyo niya. Aron iya kong tabangan. Ug mao na hinungdan nga nung nadani niya ang akong kasing-kasing. Sobra ang iyang pagmahal nga rin ako, ma. Malipayon mangyud ka kauban ni Alma. Kinsaman ko nga mubabag. Salamat kayo, ma. Sigurado gyud ko nga malipay si Alma. Naggisgot na ito siya nga mag-live-in naming duha. Unsa? Di ka musugot, ma? Ani ba siya mo tipo na to? Mao'y plano ni Alma. Nga ibalinta niya lain. Kadabang lain bahay ka ng komportable ta sa atong pagpuyo. Mas maayo man sad nga malayo ta din eh. Makalikay ta sa mga marites din eh. Ang akong cellphone. Sinubi ang nanawag. Nanawag lagi ka. Okay na si Mama. Okay na siya nga mag-live-in ta? Oo. Okay sab siya nga mamalimi sa pagpuyo aron malayo sa mga marites diri sa amo. Good! May giandam na kong bahay nga ato niya kapuyan. Dili ka kaha maglisod. Unsa? Ngano maglisod man ko? Naanan ka na gud sa inyong hariano pa ni May. Oh, shit. Hari anon ba, Oroy? Imo na baya akong gida sa inyong bahay.
Dili na ta mag-iskot may tungod ana. Ugma. Dadon ka na ako sa ako inyang papuyan ni mama. Nakasiguro kung makagusto mo. Naana draman ko mig pinupli, Al. Ang taong maningkamot gani, dili pobre. Basta, ugma. Dadon ka na ako sa balhinanan unya ninyo nga bay. Nahadlo ko nga mabangkaruta na gyud nga itong negosyo. Unsa pa? Hinahinay lang mi back out ang atong mga investors. Kung mawa na nga itong mga investors ay wa na ikabayad sa bangko. Wa gid uli nga atong sales. Wa ta makabantay sa inflation ay. Dako ang ato kayong pagkalugi ay. Mao na ni akong mindset pa. Nga makuha ko si Alma ug magpakasal din mi duha. Aron doon ay makatabang sa nagkaunlod natong negosyo. Usa ka sa hinungdan kung ugaling mabangkaruta man yun ka. Anong usama ko? Galing pagpatuyang mo cash advance. Ug ato mo lang iwalda sa kwartas kasino. Sa imo mga markada. Iyay. Nganong ako goy imong pasangin lan ana, ha? Kaya nga no, dili tinuod. Ako pa sa nagitrabahuan pa. Imo lagi gitrabahoan. Pero, dili pa makasapara sa imong cash advance. Mao magani hinungdan nga akong gipangulitawhan si Alma aron makuha nato siyang investor sa atong kumpanya. Ay. Kana lagi kung may gusto siya nimo. Naibaw kung wa siya gusto nako ay di bitalo. Tumboy sa ditong animal. Pero bisag tumboy. Ako li siyang naginuton. Aron madato ko. Nganom dahil kun ako na yung buwagan. Kun ako nang makuha ang gusto kong makuha. Di kanina. Ay. Jack. Kung imo pala unta kung gitabangan aron mapalambo ang atong negosyo, di gyud mahitabo ang ako gikahadlukan. Sus, uy. Ako na may mo gibasol. Tungod kay wa ka magpakabana sa atong kahimtang. Mo imong giunaunang imong bisyo. Kaya ka na Kung mapobre ka, ikaw lang. Basta kay mangita gid ko paagi nga magpakasal si Alma nako. Boss, anong niaman ta din ni Agi, boss? Tingalig matimingan nato katong babae nga akong giluwas ikan niya bugoy. Nagsigi di ka gunahuna tong babae, boss? Ay, ambot. Ambot nga nung di man siya mawa sa una-una. Hala, boss. Tingalig na in love na ka tong babayana, boss? In love yun, ha? Oo. Agad-agad? Ano bang na love at first sight, ha? Ay, jokes. Di pa ko gustong mahigot og babae. Kaya doon na pa ko'y damgo. Mo-abroad ko. Mhm. Pagdugang sa akong kaybaw. Okay? Mo na hinungdan nga dili una ko magpatintal og mga babae. O niya, boss, ha? Anong naghuna-huna pa mga tong babayana, ha? Tungod kay wa gid to siya magpasalamat nako. We, Ilara, boss. Di ka motuon ako? Ang lalaki gani, boss, kung magsige gunahuna, doon na rason. O ang rason kung anong naghandom ka atong babayana, kay na love at first sight ka ato niya. Paamin ako, ma. Kaloyan ka sa Diyos, Alma. Nalipay gyud kay ko mga waday kay pagsupak sa mong relasyon ni Nobi. Ang kalipay ra ni Nubi ang akong gilantaw, Alma. Ug matod pa niya, malipayon man siya uban nimo. Busa nga nung mupugong pa man ko. Maunang nalipay kay ko nga wa gyud ka mosupak, ma. Ako ipasalig nimo nga panggaon og mahalon ako siya. Hangtod sa katapusang pinitik sa kong kasing-kasing.
Kon kamo sinubi, murag pakyas ko sa akong gipaabot nga makabaton og apo. May katarungan si mama sa iyang kabalaka. Kon kitang duha, dili kita makaproduce og anak. Kiparehas man tang duha. Maubaya na ipangandoy ni mama. Nga sa dili pa kuno siya mo biya na ako. Gusto niyang makakita sa iyang apo. Kun managop na lang ka ta. Nagasiguro ko nga dili malipay si mama kung masagulan miglaing duko. Unya. Unsa may atong buhaton aron? Makabaton gid og apo si Mama Taling. Bida sa di. Ano naman ka? Lagot ko. Pustlan man nga doon ako'y lalaki nga kasing-kasing. Gikomplito na lang unta ko. Gihimo na lang yung akong laki. Imong gi-question ang kabubuton sa tuwa sa langit? Dili ba gud angay? Ayaw, uy. Tingalig doon ay rason ang tuwa sa langit ganong naingon ka ni Ana. Dili unta ta magkita. Tuod sa day no. Kung nahimo ka pang hingpit nga babae, mutagad ka ka na ako. Nganong dili man? O say mahitabo kung usara ka lalaki ang atong magustuhan. Tingalig magbugno tang duha. Amaw. Tanaw eh. Asa man ta? Ipakita na ko nimo ang bag-o ninyong Pinoy-ana ni Mama. Si Jack Al. Litsi bintawahan na eh. Kaayog yung ligsan eh. Ablihin na lang ang bintana at huway kupot. What's up? Pwedeng makigsulti yun na mo? Kita bitaw ka na kayo namin sa auto. Pwede ko niya nalang igabot na mo? Asa man mo? Mahimo ba, Jack? Pahawa o na kay manglakaw na mi. Turbo ka sa mulakaw da. Kadaog na gusto ko makigsulti nimo. Hoy! Hoy, batasan! Imal bay hanay. Kapag gumadada, kinsa kay iyang gisaligan. Sus, kuyawan ako eh. Anong kiyawan man ka? Usay, mahitabo na to kung iya pang gipusil ang ligid sa imong auto. Dako untang disgrasya. Kiyawan nun, day ka, my dear. Ay, managana ko eh. Unsa kay mahitabo ni mama kung madisgrasya tang duha? Doon na baya siya sakit. Ayaw lagi kahadlok. Bisag buang-buang to si Jack. Pero, dili siya modalig. Pusil na to eh. Iya ko kung ikinahanglan. May gusto di kang Jack? Wa, no? Ano ko itong kagusto mo ko niya? Parehas may lalaki. Ano man? Gikuyawan, gapon ka? Wa na, kay layo naman si Jack na to. Animal kitong tawhana da. Samukan kayo. Mamugos man. Tingalig na ibog na siya nimo. Wa lagi say mahimo. Dili mi talo. Sa ako nang giingon nimo. Di kami talo. Pero, dili man kaniya hunungan sa pagsamok. Ayaw ko gadlokon. Dili siya makaako sa pagpasakit nako. Unya ako? Sa higayon nga mamalhin na magpuyo si Mama. Dili na siya makapanghilabot. Dool na ta sa tong home sweet home. Sus! Bida! Natumba ba ko tungod sa kalityang pagpadagan siyang auto? Kadtog yung nubi mo akong panimaslan. Kadto yung babayhan na may nakaingon na. Ganong giayran ko ni Alma. Tinuod yun ka nga tumboy sa Alma. Kung ako kasi ang luguson, dili kasi ang magpangita sa kalalim nga iyang matagamtaman sa usa ka matuod nga lalaki. Unsa ka? Kung kalitan ko gako si Alma. Unya,
mag-lips to lips mikdugay. Haha, dili ka mapukaw ang iyang pagkababay. Pero, maragwa naman hinun ko'y chance nga ikauban ko siya. Pirmi na lang niya bit-bit katong nubi. Makalagot na yun eh. Pero, di ko gustong mapobre mi. Utsao na lang akong bisyo. Pangitaan kong ipaagi ni. Alma, maako ka, Alma. Boss. Lam tingali kag ginaon na, boss, no? Wa man ka makabantay sa akong pagduoli mo, boss. Kinahanglan gyud kang bantayan, Chukoy. Ah, adi man noon. Kisagutaan ko nga imo bantayan nga. Imo kong driver. Ako ba nga, wa jud ka makabantay sa akong pagduol. Boss, kato na sa imong gilawas ang imong gihuna-huna, no? Kinsa ba? Yay. Ako may noy gibuang ini. Guwapa siya, no? Kinsa man, boss ba? Mubaws da. Kinsa lagi, boss? Kinsa ba? Katugon akong giluwas nga, salamat na ako. Guwapa siya, no? Siya lagi? Ano sa man, boss, ha? Ibog ka niya, boss? Kung muday ko, naibog dayon, ha? Kukuan mo kung, boss, ka na yung... ang ngayon mong parison, boss? Tinuod? Lagi! Pero, wa man ta makailan niya. Unsa man, boss, ha? Gusto nyo ka nga imo siya makitaan? Unsaon man? Unsa man, nakakuha kag litrato niya? Wa, oy. Kakalat itong tabua. Unya, makapicture pa ko niya. Mo na gidangat. Mura na. Pero sayo na. Kasi sayon ra. Atong i-post sa Facebook. Usa? I-post sa Facebook. Di ba? Unya, ang caption, kinsay nakailain ng bayhana, palihog lang pagtawag sa akong cellphone. Ihatag na ko akong cellphone number. Dahil mailanin mo siya. Kang buang nga. Masuko pa lang noon siya kay nagtuong nga nagbinuang rata. Masukoy picture niya kay kalit ba ang maong panghitabo, di ba? Muna ipakaingnon, boss. Di malas yun. Pero, agila, boss. Ato siyang pangitaan. Ato siyang pangitaon. Ato lang siya mailan lagi, boss. Ayun na lang. Ako ra siyang malimtan. Naghamdom juday ka niya, boss? Wa naman sab. Ako ra siya ang malimtan. Amo ba? Boss, sige. Gisugo man day kong mama ni mo, boss. Ha? Gano ka? Hala. Noon sa ka? Hala, boss. Katong Kaaway sa babae, boss. Ha? Tanang nasa atbang. Siya itong pangutanon kung kisa itong babayhana ug hain magpuyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!